Samdan ang usa ka dentista human nga gitusok ang mata nini pasado alas 2:30 Miyerkules sa hapon. Gila among dentista nga si Dr. Charles Sia. Base sa report sa Police Station 2 sa Cebu City Police Office, nagpaila ang duha ka suspect nga gihulagway nga nagsulob og green ug black jacket nga mga delivery boy. Sa diyang misulod na sila sa klinika, ila dayong gipangita si Sia ug gibunalan kini gamit ang pusil. Sa diyang nawad-an na kini og panimuot, gitusok ang duha ka mata nini sa mga suspect. Human sa insidente, misibat dayon ang duha ka suspect gamit ang motorsiklo. Nasayran nga atol sa hinabi, nasab sa mong klinika ang sekretarya sa mong dentista ug iyang pasyente. Walay CCTV camera sulod og gawas sa mong klinika. Dinhi sa Queens Road sa Barangay Kamputaw ning Dakbayan sa Sugbo, nahimutang ang klinika sa mong dentista kundi gisulod sa duha ka lalaki ug mitusok sa mata sa mong biktima. Sa pagkakaroon sarado ang mong klinika ug nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan. Matod pa ni Police Captain Mark Don Alfred Lianza, hepe sa Police Station 2, padayon nga gisubay nila ang tanang anggulo sa mong insidente. Based on my initial walang plano kasi kung may planong patayin yung victim natin, ginamit na mismo yung handgun na dala. And then he has the opportunity to do so. Pero hindi niya ginawa. Yes. Malaki lang siguro ang grudge nun sa victim. Gidala among biktima sa usa ka pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Mandaue kung asa siya nagpaalim. Kawan si Mara Fernan ug Mera Flor Centino. Kini si Vance Alomante. HNU Com intern alang sa MyTV Cebu.